Hi guys! Mga tumi sa kanang gitanom wala ko kay bawo kung ako na istorya before no. Nagkatanom mi og mga about 300 ka apple trees dinhi sa kuan moang lugar. Mangangkon lang ko ha. Anyways, sa amo ang yuta nagtanom mi og mga 300 ka apple trees, 340 ka apple trees atong April, pero murag marketed na siya nga apples kay ngano namunga naman karon. Usually kung gikan pa jud pagkagamay ang apple, usually it takes about 5 years before na siya mamunga, like those apple trees there. Kana sila 5 years before sila nito nagkabunga. Pero this one kana among gipananom karon murag I think marketed na siya nga apple trees. Dako na siya. Ay murag kung sa kuan pa sa tao pa murag bata na siya ba nga gitanom na mo atong April gihatag na sa kanang Danish guy nga mananumay og mga trees. Nya dayon nga 340 excess na siya kay nagkuan siya nagplant siya og nagplant na nanom siya og kanang lugar ba nga manghimo og mga juice cider mga ingana nga sa apple cider juice. Nya din sobra na sa iyahang contract siya nga more than 1,000 apple trees man siguro to yung gitanom dito niya. Sobra na siya, so ang sobra gipangayo namo. So mo na nga nakatanom about 350 ka kapunuan sa apple unya muna nang namunga na siya. So ako tamong pagkit-on sa mga bunga gagmay pa siya guys, pero at least namunga na siya. Di namin kinahanglan og 5 years maghuwat, so maybe 2-3 years from now makahimo na mi og something nga mabaligya siguro, hopefully mabaligya suka or ang apples mismo or mga cider or mga juice or whatever. So tan-awon lang na to. So dili kahuwat kalakaw na. Unsa naman? Anto na ta? So muna ipakita sa nako ninyo ang apples guys ha. Na it takes 5 years. So, excited na kaayo nga mag-walking-walking ni kani siya. Malipay yun ni siya basta magdaan na gani ko sa iyang ingani iyang hikot mulayat na siya og taman-taman kay it means nga manglaag na nya din dugay kay kamulakaw dugay kay siya hiktan mureklamo na siya, pero mulakaw na gami aning lugar pasabot padung na misadan or kung mulakaw na ko padung didto it means padung na mi didto, so mulayat-layat na siya. Excited much. So, kola, na-apple niyo. So, muna siya. 5 years. Yeah, man, detay, 5 or ba? 5 or gamal. Oh, so muna sila mga 5 years pa before na mga guys, pero gikan pa ni siya pagkagamay, pagtanom. Hindi siya marketed. Unya, kaning nasa likod. Den kola. Den may behavior irritatil. Ja, den är sned. Hiwi. O mo gud niya atiman na sa una dinhi mo ni sa nalabungan. Okay. So kani siya ya. Ngani ni siya guys pagpatulid sa kahoy. Disiplinahon ang kahoy hiktan. Gaidon. Same sa tao. Sa bata pa kinahanglan gaidon na siya, tarungon na siya og atiman, igaid, itulid kay aron tulid na siya inig ka dako na. So mo na siya. I see it that way. Nga bata pa kay ngano kung dako na siya dili na siya dili na siya how you say it unsa man sa Bisaya ha. Dili na siya matulid, hiwi na gyud na siya. So mo same sa tao nga bata pa gani disiplinahon na aron tuliro na siya kay humok pa matulid pa. Kani siya hiwi pod dapat tuliron pero mo siya plano. Pero dili siya apple guys. I think this one is apple niya, kani siya is plum. I think.
So duhay plum ani pero wa ko kay bog asa. Anyways, let's continue, guys. Padung ta didtong dapita. Ang iro wala nakasabot kung asa kay ang iyang amo to pikas ni ako dadiri. Sana manglakaw na ta. So padung nami didto, guys. Ska ju ta den med mig, den spannen då? Men jag ska gå runt nu. Jag ska bara ner och hämta kameran, så kommer vi med. Sätt du spannen här. Okay. So guys, dinhi ang mga apples nga gipang tanom. May gani kay gilimpyuhan ni mga damo dinhi. Pero makalakaw mi, otherwise ingani to ganina ka libon, mas libon pa ani ganina nya bago ning giputlan gahapon. Oh, gahapon giputlan. Morning murag malakawan na. So dira ang apples, guys. Gibutangan og kani tingay. Kani siya, guys, is lamb wool. Gibutangan ni ngani kay kung dili siya butangan ani baho man gud ni siya, guys. Bahong lamb, bahong sa maning lamb sa kuan sa Bisaya. Basta bahong lamb, karniro, bahong lamb. So kung baho ang kahoy, naingani baho ang kay ang mga wild animals like deer, reindeer nga na ganahan kay sila ngani mga bag-o batan-on nga mga tanom ba. Ila ning kuskusog taman sa ilahang sungay ang tanom hangtod mamatay ang tanom. Nya din kanon sa nila ilang mga ingani bagagmay nga mga putot. Mo na kung butangan og lamb wool sa lamb wool nga baho man ni siya, naibaho siya ba certain baho kay babaya kin mo sa kuan ka ng mga karniro na adjud sila baho. So ang baho nila di ganahan ang mga reindeer, mga deers. So dili mahilabtan ang tanom, so mabuhi ang tanom. So amo nang gikugihan og butang kaning mga wool. Nga kanang wool kinuha ra pud na namo sa mga anak ni ante, sa anak niya nga nay mga kuneho. Ay kuneho. O nasa sila kuneho pero na sila kornero. Nya ilang gilimpyuhan ang kornero kay aron di babaga kay ang sinina kay limuot na beron sa summer dire. So ilang gihipos gisud baril ni ilang gidadire nya kami sa damong gigamit. Na jud apples, guys. Awa patanon pa kay ni ang kahoy ha bag-o ni siyang gitanom sa April. Ana. See. Na gid apple sa kabuok. So kani siya marketed, I'm sure marketed jud ni siya kay dali ra kay siya nanguan na munga. So napod nga ri, guys, napod nga adto. So kani sila tanan dinhi gilinya nya ngadto pa sa pikas side nya ngadto sad sa pikas lugar gitamnan namo. So around 350 apple trees ni sila among gitanom sa farm. Farm pa more, farm kuno hilason. Anyway nanaon, guys, pero unsa himation man ni siya, oy naggilo man ni siya, nagngaw. Pero duha na tulo ka buok yung apple siyang. Oh, wala ka. Tulo ka buok. Hinog niya. Hinog. Sure ay. Hinog sa imong mata. O patay na. Napatay gid ring apula. Nasobraan sa tubig. Muna namatay ni siya. Kay apple nga sa pikas pod. Ako na siyang pangutanon si ante unsa una siya pag kuan nga di na mamatay gayilo man ni sila oy taon. O dengari is 5, 1, 2, 3, 4, 5 ka apples, guys. Daghan apple-apple, nag-apple-apple.
sa tuod. Na nagyud ay mga apples na nagyud mi kaugmaon di ay ani. Maghimo na gyud mig suka. Apple cider vinegar. So nangan himi sa likod sa kuan pond, sa among pond. Muna siya ang back view sa pond, guys. So de guys, oh, lima tuloy yung apple, bakakon po sa hay. So ang ngari dapita, ngari nga linya, kani nga linya din eh, dool sa pond is more na apple katong daplin, wala kaayo, wala kay ko nakita na ko sa duha ka bunga, pero mas murag daghan-daghan ang diri dapita nga linya, ha. So siya guys, ka na makita ninyo ay murag ka ng puti-puti mo na siya apple trees. Yeah. Oh my god, ni kay bag-unin yang gilimpyuhan diri guys. So abot na adto sa corner. Yan na pod ang hinaspitang linya, ha. So gikan atong linya, ha, diri. Muliko ta guys. Muliko ta diri. Kaya nagbalak-balak guys ako ning butas. Det finns ingen frukter här. Detta var det asp. Det kan älgarna äta nu i vinter. Så det låter vara till våren så tar vi väck dem. Okay. Alla dessa. Kana kuno pagkaon kuno na sa mus. So dili na siya hilabtan. Det är ingen äpple här. Nej. Det är bara där. Jajamän. So wala apples diri. Ito ra sa pikas. So di kayo ninindot ang yuta diri dapita. Det är inte fina här. Då. Det är bättre för träden så kan de växa till sig istället. Det är bara bra. Ja. Det är det. Innan de ska ha frukt. Ja, det frestar och sätta frukt. Ja. Det gör det. So na yung apple diri aning linyahan na usa. So din dapita guys nasa yung mga apple pero wala butang iog. Ha? Na yung mga apple pero wala butang iog, mga wool. So mo na to siya guys. That's what we do today. Gahanga ko kay tambok man. So mo na among gihimo karon adlaw, nag feed me sa wild animals. Muli na ko kay uwan. Nihapit si auntie sa iyang anak dito, siyang amigo. Tok-tok sila kadiyot. So ako na lang og si Frasi mo ini diretso guli kay maghuwat sad mi diri sa balay habang mukaon ko kay nakakaon naman si auntie. Mukaon ko pa ni hapon kay after that mag tiwas mi sa homemade wine. Tanaw na to guys og maka video ba ko sa homemade wine, ha. Maghimo mig among kagalingon nga wine using the fruits nga natubo ra sa diri sa among tugkaran. Red wine berries. Tanaw na ko sa in English unsa na guys, ha. Basta nanganhi ako ipakita niya ninyo pohon next time kung mag-video ko about sa among homemade red wine. Okay guys, thanks for watching. Bye for now. Don't forget to like and subscribe. Thank you. Hangak kay nang tambok to, eh. Angay na jud magpadaot. Dai na, fresh. Come hit. Siguro nagtuo pa nga malaglaag pa siya. Come hit. In meday. Sud nas balay. Ting uli na. Okay, go.